tungod sa gugma kining atong mga millennials karon nakaimbento ni silag mga pulong tungod sa gugma. Ang pulong akong gipasabot kanang pulong nga mansari. Mansari. Wa man sa atong panahon kitang dili millennial. Meaning kung nagkauyab sila ni adtong November 7 o December 7 karon January 7 mugreet na day na sila. Happy Mansari. Layuan ra tingali sila usa ka buwan, nag-imbento og week sari. Nagkauyab sila Huwebes, nagsunod Huwebes mugreet na Happy Week sari. Oh, kay simana man week sari. Kay kanang tuig man anyo anniversary. Ana mugreet man kita ana mga panahon na tungod sa gugma. Gani bisag namatay na celebrate pamanggan itag death anniversary. Di noon ta mo ingon dito sa pansyon happy anniversary kaya nga ang lipay tan matay wa man. Pero tungod sa gugma ato ginas lang handumon anniversary. Kung usa ka gatos ka tuig unsa man centenary, centennial. No, centennial. Sa atong ebanghelyo karon nihisgot si Jesus sa pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Sa in English pa ni Jubilee year. Sa big deal kinis mga Hudiyo kaniadto nasli gitawag og year of restoration. Pananglit na ipobre kay nila nga tungod sa kapobre ibaligya na lang nila nga mahimong slaves nya palito nimo kay mura man tug mananap ang mga tawo sa una panag-iya pod slave bala trabaho nimo pero inag-abot sa year of restoration sa Jubilee year mauli to siya sila di na to maimuha impas panglitan na mga utang kanang mabaligya ang yuta o perinda na kay gutom kayo inag-abot sa year of restoration Jubilee year maimpas ng utang mabawi to niya. So mo ni giingon sa atong Ginoong Hesus nga pagpahibalo sa tuig nga makalingkawas na ta sa gapos sa sala ug sa kamatayon. Year of restoration. Karon ra ba di ra ba ordinaryong tuig nato? Kay 500 years birthday sa atong pagtuo. Year of Christianity. Kay karong April 14, 1521 mao na may ika 500 years nga sumad niadtong pagbunyag ni Queen Juana o Radya Humabon, no? Nga i-reenact manggani na kada sinulog, di ba? Monsignor Chris may kay na sa una, pero karon impas wa saron kay COVID, no? Karong tuiga kagwang kining COVID ni. Pero sige lang, di na makapawagtas tong pagtuo. Anniversary 500 years sa atong pagtuo nga tungod ni atong unang bunyag pagbunyag sa hari o sa rayna girigaluhan sila og imahe ni Santo Niño nga karon paka na sugod ugma ang debosyon nato ni Santo Niño di maisip grabe kaayo pero salamat lang nga si Santo Niño wa man siya magpabiling bata. Itubo man siya. Ug manakita na nato siya dinhi sa ebanghelyo nato karon nga kung kanang mga presidente ma-elect dunan asla inaugural address kaning ebanghelyo nato ron mo na magsilbi nga inaugural address ni sa atong Ginoong Hesus nga man gisulti niya unsa iyang buhaton mission vision, no? Nga mo ni pagsangyaw sa mga balita ngadto sa kabus padala nana gani mo ni iyang trabaho nga atong gisunod isip mga misyonero ug diin man ni mahitabo matud pa ni pauli siya sa Nazaret
diin didto siyang nagdako. Nga sa ato pa si Santo Niño nahimo siyang Jesus Nazareno nga taga Nazaret nga atong gipasidunggan karon, gihandom nato karon ining atong pagnobina, atong pagpista niya. Gikan sa Santo Niño ngadto sa Jesus Nazareno. Makalipay kaayo nga ang atong mga hugot kaing debosyon, mga dinadak-an atong pista kabahin gyud sa atong Ginoong Hesus. Sinulog, pista senior, di mabangbang. Nya samot na dito sa Quiapo na Jesus Nazareno, no? Nindot kayo nga ang atong pagtuo naagyod nakabase diha sa atong Ginoong Hesus. Naagyod kay ang atong pagtuo gipasikad nato sa usa ka tawo. Dili lang tao kundi Dios. Si Santo Niño, si Jesus Nazareno. Tinuod, salamat sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, hugot kayo atong pagtuo pod sa mahal nga Birhen Maria. Grabe gyud kaaytag debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Apan atog yung hinumduman nga ang misyon sa atong mahal nga Birhen Maria nga dili ta kutob ra niya. Iya kitang dadon ngadto ni Jesus. To Jesus through Mary. To Jesus with Mary. Kaya kung anha ra takutol mahal nga Birhen Maria, pakyas ang iyang misyon. Kung anha ta makutob sa mahal nga Birhen Maria, igor atang mahimong relihiyoso pero dili Dios nun. Gusto mo example sa unsa ng relihiyoso nga lahi sa Dios nun? Na ay nanira na sila kuan tindahan nya iyang giingnan iyang katabang ala andaman da tanan kay manirado na ta andamon man adaan pre nagpangabli nagugma ready na ang timbangan imo nang gi check up mananyura ay kanang timbangan adjuston man na ba aron nagtimbang sa kabut sa kilo usa ka kilo na ana gi-adjust na nimo timbangan mananyura ya ang kadtong kuan ganador imo na tong gisagulan sagulag mo bratuhon ba mananyura dali na kay magrosaryo na ta mo nay relihiyoso pero dili Dios nun kay kung Dios nun gani ka mahadlok ka manikas mahadlok ka mapasakit sa imong sikatawo. Kaya dito sa kasal sa Kana, niingon ang mahal nga Birhen Maria, buhatan ninyo unsay iyang isulti. Kunya unsa may gisulti ni Jesus nato, pagigugmaay kamo. Kanang magampo ta na ako'y nadunggan nagpriskon na partis COVID, ampo gid siya. Salamat kaayo, Senyor Santo Niño. Og dangop sa ta sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Guadalupe ning kuwangan mo ning katapusan sa ebanghelyo nakaingon sila dili ba kini siya ang anak ni Jose mao'y kuwang si San Jose iapil gid in tawo nato bias tingali ko kay tuwa man ko ma-assign sa Mandawi sa St. Joseph. Pero bisan pagwa ko ma-assign dito, angayan magin anato kay di man gid sila makumpletong Holy Family kung si Jesus rag si Maria. Si Jose gyud apilon gyud nato. Pero makalimtan man gud nato siya kay sa nga nana wa gud na siya pulong diri sa ebanghelyo makalimtan nato. Mura lagwa pero naa di ay. Manang ato gid na siyang apilon kay dili gyud na makumpleto, no? Nay akong multicab diha, akong gipapintalan tulo ka kasing-kasing. Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, ug Chaste Heart of Joseph. Kana gid silang tulo. Sama nga musangpit ang Santo Niño, sama nga musangpit as Birhen sa Guadalupe, di in town unta nato kalimtan si San Jose.
weeksary man, ma-anniversary man, ma-centenary man, kay nahibong ko ani pirmiro pagkadungog na ko 500 years. Anong 500 years man nga 1965 man tong 4th centennial, inagka 2065 padayon ta to. Lahi day kay ang karon 500 years sa birthday sa atong pagka-Kristyanos, birthday sa atong pagtuo, 1521 man to. Magellan landed in Mactan. Nya nga wagtang to sila kay gitigbas ni Lapu-Lapu. Pagka 1565 nibalik ni anhi na pudlain si Katsila si Legazpi. Og didto nagsugod ang evangelization. Nga karon mo ipoy atong trabaho nga masaligon ta nga makatuman ta ani kay naa ang atong Ginoong Hesus Nazareno, Santo Niño, naa ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Guadalupe, naa sab si Senyor San Jose. Sama nga silang tulo sab ka Dios, tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.